Ayaw pag-ingon sa imong kinabuhi nga boring ang kinabuhing Kristohanon. Sulay og imong makita og imong mabati ang pagkamaayo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi nga imo gayong ma-feel nga dili di ay boring ang kinabuhing Kristohanon. Salmo 34 bersikulo 8 hangtod sa 9. Sulayi og makita ninyo ang kaayo sa Ginoo, bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Sa bersikulo 9, kamong piniling katawhan sa Ginoo, pasidunggi o kahadloki siya. Kay ang may kahadlok kaniya, dili gayon mahikawan sa ilang gikinahanglan. Isuon, sulayi ang pagkinabuhi nga Kristohanon. Kay dili gyud kahikawan sa Ginoo, dili gyud modalo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Siya lang gayud ang alagari ug siya ang pasidunggi. Sulayi ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon ug imo gayong mabati ang pagagamahanan sa Dios diha sa imong kinabuhi. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong nga bulahan ang mga tawo nga mudangop ngadto kaniya. Mahimo kang bulahan igsoon tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, ang atong Dios nga gisimba, ang atong Dios nga gitahod o gikahadlukan, mao gayud ang tag-iya sa tanan. Mao'y nagbuhat sa tanan, busa mahimo kang bulahan igsoon. Busa kitang tanan nga mga piniling katawhan sa Dios. Sa kanunay, magbaton kitag kahadlok o pagtahod sa Ginoo o magsimba kita kanunay kaniya. Tuod kay nagsaad ang iyang pulong nga kitang mga piniling katawhan, dili gid kita hikawan sa Dios sa atong gikinahanglan. God bless sa tanan.